Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Hangyuon ko ang langit. Katul kay kumpahan. Kaduaon kay ko. Sunod na lang lagi. Una ko na ko palit ang TV. Hatagan ta ka lagi ini kahuman. Kabuang nimo. Uy. Imo ko papaboto kadto ka nimo hatagan. Santo ko tinungkab. Ay kabuang sa di mo buang ka. Nikalit ka bila kasuko na. Sige ko. Sige. Suwe. Ruway na. Nagtuog ka dito ka tinudon ha. Hanggaw ka buang ka. Sila si Tia Ugnoy Mihoy. Nagkagubot sa kwarto. Tia! Tia! Tia, ablihin ko! Tia! Ayaw pangilabot kay amo ra ni. Hawa niya. Day, sabanin ko, Day. Ikulata ko manubihoy ni mo, Day. Ablihin ni puntahan! Ayaw pasakit ni si Tia Susana, Noy! Ablihin ko! Noy! Noy Mihoy! Kung dili ni mo ablihan, magtawag kong pulis! Magtawag kong pulis! Abli dito. Abli. Nandili magtawag pulis. Patyo no na tamo sa di pagkuha priso. Bal ka. Atipal ka. Lagaw na. Dali. Si Karan tigron. Ay, oo. Hadlok si Kad. Hadlok. Tia! Tinuo ko! Kabunog ni mo! Nagkadugong imong baba! Ada, wara ni, oy. Away ra respecti ayon. Dili ni mahimo, Tia. Di ka ni mahimong dapatan. Ipapulis na ka ng tawa na. Ayaw na panginlamot. Puyo niya. Katog kay mabahoan sa mi. Pero, Wa ni kaso. Katog na. Kami daghan ka pang trabaho ugma. Tia... Saba! Malinukam ka sa botstoryahan. Amo rin away. Wa kay labot ani magpahawa na niya. Hadlo ka man ay papulis buang ka. Pero hawag kay kang mamunog na ako sa kagalingon pa na kong panimay. Ay saba diha oy. Ay saba. Maoray ni. Ay, sabi. Padapat kay na kong animala ka. Hibawaan pa lang. Di ko magpahinayak ni boy. Mauling gibiyaan kasi mga asawang animala ka. Siskot anang wa din eh. Saman matag kagkwataw dili. Dali. Klaro ana. Dili di ay. Musukol gid ka. Gusto ka ako'y mukuha? Unsa? Ako'y kuha be. Karon ka. Ayaw ha. Ayaw. Sige. Agay. Sige na. Hatagan ta ka. Ano ba? Niya. Uy! Wa. Kinintos! O pila raman ni uy! Dungagi kay may bayranan ko nagkautang ko. Unsa? Wa kay trabaho niya ng utang ka? Parehas dito ta nagpabuhi. Akong nagpabuhing iyaan man. Ikaw unsa ba ka? Usap. Agay! Animal! Salbahes! Layas ini! Layas! Oo. Ay kung napatapati. Ay kung napatapati kay mahinay kang itik ka na. Bugtong na gininhawa ni mo babayhanan ka. Ay! Ay, nagbalik diri Salbahes! Kadaghan ni magpunok, Tia. Mga tatipresinto. Isumbog ta si Noy Mihoy. Ayaw na lagi. Nag-iitap mo kang lang samok, oy. Di na to mabalik tawada. Ug kung mabalik man to, di na sad ko madawat ang animalas niya. Albahis na ko. Sukay karon pa ko madapati. Kabahay ko biya. Dili na gyud siya makayatak pa ini akong panimay. Dili na. Uy, Day, kumusta? Taon-taon kang wa malaag din, Ida. Misamot ka magkagwapa nga nakatrabaho. Ay, kumusta ka man? Nakabuhi ka dahil sa ibong iyaan, Day. Gikan kong nagpalitong masulob sa carbon ng nangukay ko. Aron may magamit ko alang sa mong party sa sunod simana. Nakaukay manggod ko ini. Ako na lang i-appeal kay. Angayan man kaining maong blouse.
Ay, noon sang bata, oy, naghuna-huna ka pa man yun. Pero salamat ha. Kumusta mang iyaan mo? Nagubot man ko numos inyo gabi. Gikulatan ni Noy Mihoy si tiya. Tuan na! Nganog yung kituyuan na si Mihoy nga gibiyaan magani nag-asawa kay palahubog. Sugarol, unya way trabaho. Murag yung nahutdag laki. Sa tantong pamili, may punit na lang hinuod og minyo. Si Mama, nalambigit og minyo. O gibiyaan human mo maptos na ako. O karon si tiya, minyo usab ang gikapuyo. O dili sa baayong nahimong linugdangan. Busa ako, gisaad ko sa kong kagalingon nang kuno galing mahigugmaman ko. Piliun kong lalaki nga makabarog alang nako. O kanang may kabilingkan. Kana, hustog yun kaday. Unya, siyarog wa kagihapoy uyab hangtod ron. Imposible kayo way nang uyab ni mo kaubas trabaho. Oy, kagwapa ni mo ah. Wa nang uy. May naninguha, pero wa na ko hatagig higayon. Nahibaw ko, masuko na sa si tiya. Ay naunsa, may magbata ka pa nga masuko siyang makauyab ka. 22 anyos ka na, oy. Panguyab na. Pero pilia ang lalaki nga matuod nga magmahal ni mo, day Melody. Uy nang. Usa na kasi manahapit. Ang animal wag yun pakita na ko. Tiya, Saman, adto na ko. ya, Madugay ko pagpaulion niya kay mula husmig tambong sa among Christmas party. ako na. Biyay ko diri. Mangayo ko pliti siya. Tuka kag lakaw kay plete. Ah, Salamat. Paamin ako, Pi. sige, lakaw na. Ngano bang himigaw mo ko ni mong mihuya ka? Gawa ka man utay batas ang anibala ka. Himo kong gipasakitan. Himo kong gibunog. Pero kanong magsigi, magyapok ko guna-una, di mo kanahan na ka, anibala ka. Gaga. Si Mihoy, Gaga. kang Mihoy rutiok. Gaga, padayon na ako ga. Pasaylo ako sa kong nahimo ni mo ga. Mihoy! Ga! Ga! Pasaylo ako ga. Isaan na ako, di na kumuusap. Dugaya. Pasaylo ako ga. Dugaya ni mo may balik ka, uy! Sigurado ka bang dili ka mo ba nako? No, that is not my crowd. May lakaw sa kuban sa kong mga amiga karon. Kitang duha ang invited guest sa Christmas party sa Shining Mall. Well, tell them I can't make it. Sige na, lakaw na. Enjoy the rest of the night. Sikin sa bang mga amigahan ni mo ang imong gaikawan? Ay, sila si Kumadri Vicky God. Yun na, girls night out. Okay. Sige, ador ko. Bye, Amping. Ay, noon sa bakoy. Na-excite man noon kung nagunahuna nga makita ng sabi karon si Jerome. Guwapong bata. Macho. Ug mayong mutudlo og sayaw. Murag may pati ko pag-usap ka batanon. Ubaning batanong di ay. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!